Guys, nag-home service ko karon sa New Murcia, Matanaw, Davao del Sur kay Nanay Lourdes. Napod si tatay, oh, may buntag tay. Dito kami nagkakuan gani. Ma-post man ako sa YouTube. Para daghan pod masayod no nya. Shout out sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube channel og sa katong wala pa, subscribe mo para updated pod mo sa ko ang mga gipang post sa YouTube niya. Kung na may mga pangutana sa bisang unsang sakita, pwede na to tabagon. Chat lang o comment lang mo sa ako ang YouTube. Ayan. Gabi po, napahilot na si mama. Nahilot siyang tiil, tuhod. So, pahilot yun. Dili po ta mapahilot nga. Abig kay Goy sakit, di po mapahilot. Ipahilot po na to. Advance ba? Sakit mo palit niya itong sakit ako. Mo palit. Ay, lagi panghatag, no? Panghatag pa? Ano sa nibi? No? Makita ka kukorta nga akong... Ang kanay mo kitagaan, mga itang ko na. Mga mo korta. Kaya akong korta ko yun. Yara ka, mang. Duyan. Tama na kay duyan diha. Bakit? Ako na ako sa biyahe, ako itong bato-bato. Wari diri, katuguyan na akong yun na, nadaot na, buta nga nagkaton. Siya palitan sa kagduyan lo. Ano sa nga reklame pag diha, diyan duyan ba no? Nakapalit ko siya, balbal, balik. Nabalik na po, dihapit diri. Silang nagbiyahe silang kuhan ka na mga. Pulin mo nilang biyahe po rin. Bagahan niya, nalusang pagka natambog siya sa mga. Yan na. Ayun. Natambog sa? Kung tangkong, may bangag bitaw nga. Iyang tubig nga, bangag. Hulog siya. Lugay na. Lugay na. Casting mo na yung nagakuan. Paulit. Ito, busing. Natulog. Si Bertyo.
Wala, nagkuhan. Tunggu-tunggu atang atong kuhan. Nagkakaroon itong mga tao na ipagbag sa mo. Nadi ha. Kabalo na siya. Wala. Mo, tawag ako nga nasirit. Ah. Kabanot sa Lawihan. Buntag. Si Arnold Payo, pwede nyo. Sige na pamintin na. Gamay siya karoon eh. Dakong daka niya sa una. Ako na. Atong pista na, pahilot na. Tuha sila. Ako masuk di William si Tony Hernan. Tony Hernan? Ha? Si Tony Hernan yung William mo? Tunay ki. Isa na ka tunay, ma'am? Tunay na. Wala pa masuk di ni William. Wala pa, karon pa. Karoon pa. Kung mapahilot siya. Bahinan ko na to itong tayong ko niya, kaya lisod di na to bahinan nga. Mula niya. May laing ubang lugar. Ya, pag umam, uli meron, napamihapiton sa Kapitolyo. Kaya ka nang agi-agio na lang ba? Agi-agion lang. Pero bakit ko ni Agi? Di kasi yung gulayan rin. Di sa mo dayon ron, uli me. Alam. Aman po itong pikas dito. At yung mga baboy, dagko na kayo niya? Ha? Dagko na kayo yung mga baboy? Wala, baligya na mo eh. Ano balik yan niya? Oh, naahat. Naahat og baligya. Ano to? Tungod na itong, isa to, isiip. Oo, lagi. Nasikat mang matanaw. Muro siya daw. Man, wala mo di ay. Kaya mo kung magpupunay ng batyan niya. Nasakit man.
Pero dili gyud din siya kuan. Sakit nga kang mato. Ligyan lang matabla talaga na. Okay lang logi gamay kaysa logi zero. Lagi. Ya, abay na mo yung kanang paglubong. Si Kumil, bustakan ako, si Kumil na. Madakog magamay parehas. Parehas. Hindi bayaran. Dugay, abay naman, bayaran man yun. Pero pati gamay 5. Dugay, gara paabot. Paabot ka gano'n sa katagay. Sakit ng dughan. Ilalim. Ha? Ilalim. Okay lang, nga tag 30 kilos imong baboy. Wala. O iya, 80, 90, 5. Si Kumil na. Pati man anay no? Kita dughan. Ang mura lagi daw kay anayon, dad ko. Sobra 200 ko na bayad daw. Kidaghan mo kay baktin. 5 pong baktin. 5 mo bayad daw. Ako lagi gamay, mismo pa. Iya, yung baktin. Dapat dili yung anak tayo no? 5 kung gamay. Kung dako, size, anak ba no? Ala sing gidas. Sindos ka pindo na dawat ng nura kay kagama sa baktin. Pag mo lagi ito, balik ka, balik ka. Sindos pa dawat, kaya sa kanay, kinagpo na yun. Para po karang ano, balita, TV. Ang buwang ka? Oh. Samot ng mahal baboy. Ang baligya, brato, pero inigbaligya sa ako, timahala. Naalala kang pilit ni River. Itsunod, 200 sa kilo. Nagbaligya siya ang 24 kilos ang siguro, 50 ang kilo. Lagi, mahal ang baktin? Mahal, kanang lechon mahal. Kana mga 20, no? 20 kilos? 30 kilos to yung balik. Kapin, 23 kilos. Ano po yung pagbato mo gano'n? Napay baktin lang ginggag may daghan, kwarta kay ba? Kwarta. Uy, timbangay. Wala. Anaon lang. 3,000. Pinat niya ro, tuwa ko po, 3,000. Mag-ginapagtura, may 500 na. At pero yung baratuwa sa una, no?